Usa ka patayng lawas ang nakaplagan sa Davao River. Nakurat ang mga residente sa Phase 5 sa El Rio Subdivision sa Davao City Huwebes sa buntag diyang nakita ang usa ka patayng lawas nga naglutaw sa daplin sa sapa. Ana sa 45 hangtod 50 anyos ang edad sa mga lalaki nga dunay gitas-on nga 5 feet and 4 inches. Gito ang namatay kini human na lumus. Hinuon ginaimbestigahan sab sa mga otoridad ang uban pang anggulo sa kamatayon niini. Nakigkoordinar sab ang kapulisan sa mga silingang barangay sa kung kinsa man ang nakaila sa maong lalaki. Gipasaka na og kaso sa Maguindanao Police sa mga suspect sa pagpang-ambush sa Gindulungan, Maguindanao niadtong Sabado kung asa siyam ang patay ug tulo ang samdan. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Fayid Cana, ang spokesperson sa Maguindanao Police Provincial Office, nga napasaka na ang kasong multiple murder ug multiple frustrated murder batok sa mga suspect. Wala man gipanganlan ni Colonel Cana apan una nang migawa sa investigasyon ang mga suspect nga mao sila si Jordan Mamalintang alias Commander Jordan ug anak niini nga si Morsid Mamalintang alias Commander Ngelong. Kainumduman nga niadtong Pebrero 12 sa buntag, padulong unta ang grupo sa mga biktima sa pagpanguna ni Peges Mamasaingid alias Commander Black Magic aron unta mo tambong sa usa ka Rido settlement sa mga lugar apan gibanhigan kini sa mga suspect. Siyam ang patay sa mga insidente, lakip si Commander Black Magic ug tulo ang samdan. As of yesterday, meron nang na-file na information sa prosecutor's office against the identified suspects